Hello? Tara guys, do it po tayo. Ito po si Amor ng Mardipam. Maraming salamat. Hello, Miss Amor of Mardip Fam. You're most welcome. First time I encounter like this, matut nila. Matod nila ako diri angay nga magmanggan sa imong gugma. Matod nila ikaw di palibay kay wa ako'y bahagi nga kanimo igasa. Alright, kung magpundi maoday masahin maoy bahandi labas sa Bulawan. Matut nila kahanugo lamang sa imong gugma. Oh, aye. Di malubak kini pagbati isa sa unsa nga tarungan dahil sa paibig ni kinabuhi kung sa gugma mo hinikawa. Kung naging kamutuko sa mga pagkama kung naangko, kung naging mukha mo damgo ko pasahin sa gugma mo. Lois Roca 5677 on YouTube. Kindly subscribe. 100% free. Kung mauday pasani maoy bahandi labaw sa Bulawan. Matod nila kaano ko lang sa imong gugma o parayi dili malubak kini pagbati bisan sa unsa nga katarungan kay kung sa pagdidinig kinabuhi kung sa gugma mo hinikawan. Inya ko nga dili ka mutuo sa mga pagtama kung naangko. Inya ko nga dili mo kabuang mo damgo ko pasabi sa gugma mo. Damgo ko'y pasabi sa gugma